Usa ka establishmento nga nagapamaligya og sakyanan sa Cagayan de Oro City ang nakawatan. Atong Cyril ang detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, mikabat nga to sa halos 200,000 pesos ang kantidad sa kwarta nga nakuha sa sospek. Una pa man kini nga nagpaila ang sospek nga buyer og sakyanan. Una pa man nga mideklara og hold up ngadto sa manager sa maong establishmento. Nagkapangus-pangus kaning si Ana, ang manager sa usa ka establishmento nga nagapamaligya og sakyanan sa Kauswagan National Highway sa Cagayan de Oro City. Human nakawatan sulod sa iyang opisina sa sospek nga nagpaila pang buyer. Sigon sa biktima, maghatag kuno ang sospek og down payment para sa usa ka sakyanan. Diyang nakasulod na kini sa opisina, kalit kini mideklara og hold up. Gikuha sa sospek ang bag sa biktima nga adunay sobra 180,000 pesos nga kwarta ug mga alahas. Nakigbugno pa ang biktima ngadto sa sospek ug sa aktong musibat na ang sospek sakay sa iyahang motor. Nakahawid pa ang biktima rason nga naguyod kini. Nakahelmet ang sospek diyang misulod sa opisina busa wala kini nailhan. Abi nako, ako'y pinakakustang tao sa kalibutan atong panahon na kay di gid nako siya palargahon. Kaya akong bag lagi. Unya ang buros diha nga ni aparta iyang giwakli. Giana niya siyang kamot. Dako ang pagtuo sa biktima nga posibleng inside job ang panghitabo. Labi pa nga swito kuno ang sospek kung asa ginabutang ang kwarta o kung si kinsa ang gahawid sa kwarta. Ginasubay na sa kapulisan ang tanang posibleng anggulo sa maong insidente. Gani niadtong pagresponde nila, ilang gilantaw ang mga CCTV duol sa maong establishmento ug mga border area sa syudad aron masubay ang sospek. Doon na nasab kuno sila lead sa sospek. If ever kung naay CCTV mao ang pinaka the best kay ngano, at least makuha na mo ang body belt, ang tanan-tanan no. At least among mapakita dadto sa mo ang mga asset no kani mo tawhana kinsa ni taga-asa ni o unsay kuan ani niya. So ano no? Karon lang no wala pa mi naingon asya na kuan kamulo pa og effort og pag-imbestigar. Tek, adunay mga person of interest nga ginasubay ang otoridad nga posibleng adunay kalambigitan sa maong krimen. Nanawagan sab ang kapulisan ngadto sa mga nanag-iya og mga dagkong establishmento, labi na kato mga nagahawid og mga dinagkong kantidad sa kwarta nga mas maayong adunay gwardya sa ilahang lugar kini aron makatabang sa ilahang seguridad. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.